Adel, naabi ng regards ni mo. Ha? Kinsa man, day? Si Bert. Kinsa man na, uy. Wa man ko makailaan na. Tagalaing section, good. Sige lang. Makailara lagi ka, ana. Gwapo ra ba, day? Hi, Adel. Nakailalagi ka na ako. Basta gwapa, ilado mo na. Ako na siya, Bert. Bert? Ikaw tong nagsigig pang regards na ako. Oo, ako. Okay na makig-friend mo? Okay naman. Thanks. Wa gid ay makaagwanta, no? Nakikila-ila gid ay. O, day, uy. Onya, sa may tanaw ni mo. Gwapo sa. Gwapo, sap. Del, paulit na ka? Oh, nga naman. Pwede mo kuyog mo? Ha? Ang anong mukuyog man ka? Walang. Kilala ko nga magka-close ta ba? Makibasuko kung kuyog ko mo. Mawa man. Kuyog ko mo ha? Ikaw? Del, kadiyot siya. Ano sa kadiyot? Nga naman. May isulti lang ko mo. Ha? Unsa man na? Ay, gusto ko ha. May isulti ta ko mo. Unsa gani? Promise ha, nga di ka masuko. Dili lagi. Del, kuan ba kining Sulti na, uy. kulbaan mo ko eh. Ay, kapuyasan ni mo, uy. Ato na lang ka, uy. I love you, Del. Bert, Kulbaan ko eh. Mau na, Del. Love ti ka. May chance ako mo? wa ko ikatubag anak, Bert, uy. Sorry kaayo. Del! Adil, wata ko eh! Adil! Pahala ka ding tawahan na ka, uy. Hilom, uy. Kada ko biniyagba-ba. Nalingaw ka, day? Day, lingaw, gid kay ko, day. Lingaw kay ko si mong giingon nga gibiyaan ni Boss Bert. Hoy, ganun imo man ko na siyang gibiyaan, be? Ang nakalitan ko siyang gisulti. Nakalitan ka nga, iya kang gipanguyaban? Oh, day, uy. Day, imo na lang unta tong gibalibaran og tarong. Dili kay imong biyaan. Da, bahala siya, uy. Day, giso ko ni Bert ba? Unsa may sugo ni mo? Gusto ko na siya makigistorya ni mo. Ha? At to sa kaw. Storyahin lang ka diyot. Ay, sige na lang, uy. Bert, unsa di mong tuyo na ako? Oh, kuan, Del. Gusto lang kong mag-follow up sa giingon ni mo. Ha? Huwag ka maluwi ako, Del. Subtan lang ko, Del, be. Unya akong sugunti ka. Dili ko ni mo pasakitan? Dili, oy. Nguyab ganit ko ni mo niya. Ako nang kapasakitan. Nya, saman. Di ba ta? Sige, uy. Oo. Uyab na ta. Salamat, Del. Unya, kay imo man gisugot si Bert. Nga sa ato pa. Ganahan sa day kaniya. Okay naman, day. Buota naman sa siya. Sige, day. Good luck sa inyong relasyon. Del, puli na ka. Oh, Bert. Ano? Okay, atod. Salamat, Bert. Oh, huy. Mangagboy manggod ko. Anong mo di ay? Uyab ta. Sige na lang, uy. Ito na. Tara. Asus! Ka-sweet! Baya nila. Hoy, hulmi ka son baya mo, ha? Ikaw, Kiday.
Ikaw ba, Jen, panguyab na. Aron na yung maagbahay mo. Asa naman na ba ko na masaag na ko? Sa man si Bert, uy. Ganing ko kinuwat niya dinis ang mga botanan. Hoy, day. Si Bert yung ipaabot? Oh, day. Pauli na lang, day. Wala kay paabuton. Ha? Nga naman. Ako nakitaan si Bert na may kuyog na laing babae. Unsa? Gani! Gusto na! Ay, kayong kuko! Hayop ka! Saan nag-iisip ang oras? Salbahis ka! Bigi ko yung kang laing babae gahapon. Mawa ko ni mo gihatod. Oh, sabi kayo May nakakita ni mo. Salbahis ka! Ingon ka dili ka ni mo pasakitan. O yung ano na kita magkaglain, ha? Sorry din ha, pero kibuwag na ko din mo. Bert, unsay buwagod? Tihal ka sa tinuod ha. Ang kumigugma mo. Unsa? Praktisan mo ito puyab. Ang kuma-in love mo. Kinuo ko. Buwag na ta. Bert! Hilom na tayo, uy. Salbahis kasi yan, day. Hiri day kong ipraktisan. Dili di tinuod ganun kung basyan ako. Ayaw na pagkila ko, eh. Naida kang lalaki. Makakita ka pa oglain. Gusto si Jen. Dili maayo nga mahila ko tuwad sa lalaki. Mugara lang na sila kung hilakan. Mayo pag magkalingaw na lang ko post sa Facebook. Kamusta naman ka, day? Ni Aday, okay ra. Oh, maayo hinuon. Ana, gid. Ayaw gid paghilak-hilak. Dili na gid mahitabo nga mohila ko tungod sa lalaki, day. Ay, salamat. Humanagit ko sa akong mga assignment. Maka-Facebook na gid in town ko. Uy, di may friend request na ako? Junjun ang pangalan. Ako ni accept B? Kumusta? Nanawag lagi ka? Dugay lang ako gusto nga matawag nimo. Wa pa man ko nimo i-accept. Nga nun nakig-friend ka na ko, Jun. Naintriga lang ko sa imong gi-post. Ang asa to ba? Taw-taw naman to. Imong ganing gi-capturean og boys nga nung ganahan mangyud mong upasakit namong mga babae. Aw, kato di ay. Wara to, uy. Ate. Gano day, di ba sakitan kasi mo uyab? Ha? Namang yung mga lalaki nga ganahan kayo mapasakit sa mga babae. Pero kung ari ka na ako, diligi ka na ako pasakitan. Jun, Uy, mauday nga malipayo na kaayo ka. Kaya na day kayo nabisihang lain, no? lingaw-lingaw ra gud day. Aron basad nga makalimot ko sa gibuhat ni Bert na ako. Kana, sakto ginay mong gibuhat, day. O kung manguyab ganing bag-o ni mong kaila, sukta aron makabawas kang Bert. I love you, Del. Jun, Sorry, Del, ha? Basig makaingon ka nga pastos lagay ko. Kaya din ko lang uyab mo sa cellphone. okay ra uy. Uso na biya na ron. Dili na biya ta parehas sa una. Mauyad. Ito, Del. Bisan ko nawa pa ta magkita sa personal. Pero ganahan kay ko nimo. Jun, O malipay ko kung di mo kusugton. basig parehas ka sa akong uyab sa una. Nga nangita og lain, kay wala siya nahigugman nako. Iya lang kong gipraktisan. Lahi ko sa ba mga lalaki, Del. Dili ko madwa-dwa ang feelings. Oh.
Suway lang kong sugot-gut. Basin pa dayo mo work ni. Sige na. Uyab na ta ha. Sige, good. Ako na kang gisugot. Salamat, Del. Maayo hinuon nga imong gisugot, day. Si, kinsa kayo pangan? Junjun? O, day, Junjun. Ako na lang gisugot, day, uy. Kaya seryoso mo siya nako. Sakto nang gibuhat ni mo, day. Nga imong gisugot si Junjun. Aron hingpit ka yung makalimot ni Bert. Ha? Makikita ka nako? Oo. Huwag man ko'y duty ron. Magkita ta. Sige. Asa mo ta magkita? Kumusta? Oh, ikaw ni Jun? Oh, ako ni. Nga naman. Gwapo man yung tawana. Kumusta? Okay na. Pwede kong mugakos nimo? Ikaw? At last, nakita na gid ako sa personal ang akong uyab. Mas gwapa man gid ka sa personal. Sus. Adik sa Tinuod day. bitaw. Tinuod yun. Mas gwapa ka sa personal. Og, misamot ang akong feelings nimo. Nga nakita talagit ka. Parehas na, Jun. Ug maayo unta nga, dili ka parehas sa uban nga, igo lang duwaan ang feelings namong mga babae. Pasalig na ako ni model. Kaya ikaw rin ang akong higugmaon. Makapaabot ka kanako. Nga, nag-eskwela para ba ko? Makapaabot eh. Pila na lang katuwag kang akong paaboton. Mahuman ka na siya mong pag-eskwela. Bantay ha. Basig mangita kag lain. Dili lagi. Promise na ako nimo. I love you, Del. I love you to Junjun. Di ko naman akalain na Nalipay ko kay niabot ang lalaki nga tinuod gyud nga nahigugman ako. Karon, padayon paghihapong lig-on ang among relasyon. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. isip ko laman ang bawat Mao kita mga higalang kaagi ni Adele nga taga Iligan City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga ulahan bigay ka ng may kapal. nais ko'y laging kapiling ko okay. Ang maong kaagi gibahatan duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti panginaw kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tolamanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka pada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.